Na? Sino to? Agak, boleh na eh. Ano? Day 1 kami sa Tigalio. Done. Oh. Ano, salamat sa nagkuham sa mga bangko gani ha. Oy, Tong. Day 1 kami sa Tigalio mga ano? Done. May tag mahuman taning siyam kagabi no. Ato magbuhat ag ana ni. Compilation nila tamo saad may tag makasimba ta perme. Karon kana ta. Tugtik. Naramaga liwas bagyo. Hap-hap lang sami. Candlelight dinner ni. Kay, basta ka siga balik mo pila kanu kadlaw ma? 5 days. Agwanta sa tag 5 days ha. Way si kurente ha. Way sa tay upload ron kay. Wa gyud. Hi. May bakuli na mo gikan panimbang ano, day 3 sa amin sa Tigalio. So pag day 2 kami ka panimbang kay bagyo. Ya. Arawasan mi ka buhat og video kay lobot akong cellphone, 10% na lang upay agas, upay siga. Usa ka balik mo no? Tuyo ni balik ma? 5 days ko na mo siga balik. So malubat na yaw. Lubat jud ni siya. Aga ikaduhang adlaw sa walay siga no, walay kurente, so candlelight dinner lang sa ta. So sayo pa kayo, masutso pa bro, mingaw na kayo, mabati ninyo ang cricket, goes kayo na da, mingaw juga siya mga aga. Ang kaon sa ko dire kay tugtog sayo kay wagi kon kisaw dire. Traffic ay daghag tao yung bugoy. Hey. Oh. Ikaw-apat nga adlaw sa amin sa Tigalio mga aga. Ikaw-apat no? Ikatulo na mong panimba kay bagyo. Kami ka panimba bagyo. Tug na kayo. Go, yamo ko. Kung makita ninyo, yamo. Grabe yun. Kung itog na rin mga naligo sa mutang wa. Ay, happy Sunday sa yung tanan niya mga aga. Ano ba? Natay, sudan? Tawag sa katay, tawag sa tay. Tawag sa kajut. Pampenilungan. Tay. Kita ginay sudo kay. Ginay sudo yun. Tanaw yung gibisag. Nagigis ka no eh. Sti. Ari jawab cos. Dari gilid ay. Ari gilid oh. Gilid ba hoy? Dari gila. Kau ulit oy. Ulit. Kelawar gering gitu. Lagu pikas. Karon na do oy. Ulit oy. Tengah dak. Sumbaga bay Rob. Tara boy. Buga buing Ning gamit HP ta. Wandong-wandong na. Pwede mag-ano, di pwede mapapa lang kay di ko mo tao sinina lang. Kato sakto na to eh. Di sa lagi tao na sinina ay, laban ay. Mga ika-upat nga adlaw sa kuan. Brana ato na? Kapat ron man no? Sigana. Katulo ba eh? Katulo pa? Katulo ikaw basta kay YC garon. Katulo ikaw ba ni adlaw? Ay mo sudan-sudan diha bukugon kay basta mga tukan mo. Sulob lang. Ako sulob eh. Si Biko. Salamat kay si Biko. 3 days ra kita na mo dire. Kita na kita na mo. 3 days ra gid pa na mo candlelight dinner. Sana all. Candlelight dinner na mo. 3 days ra. At least naka-experience na candlelight dinner bisag kuan. Bisag atong sundan buwan lang ba. 5th day done. 4 days to go. Kamay lang antos. Kamay na rin sa Tigalio. Upat pa rin kadlaw doy. Upat pa adlaw kay nag-absent ako sa. Kumuha kay katulo ron no. Okay tay. We're going home mga. Kanay panaigon. Unang tukar apil na silingan. Dari lagi matag lagi. Oh gani. May
manaigon o nantukar. Apir na silingan largo. Dinabi selos ban. Usa ka baranggayan largo eh. Jawa na ba ulit tao? Problema dia kowe tahu. Abanganan man. Ha? Abanganan. Problema juga na. Jangan lakaw yang talong nimba. Balik ka lagi. Sayo James. Aga, ikaw no mga adlaw sabi sa Tigalyo no. 3 days to go na lang ting. 3 days to go. Uli. Murag Ricardo gani mahutdan og gasolina ang bugo kay oh. Linyahan naman yung gasoline station diri. Matay. Yahaya gid sa Shell ani. Dato gani sa mutang Shell. Napamago. Yo. Grabe, abot na hapit sa kuan. Sina dakit, abot na gid ay. Tugnaw deh. Go. Ingat kayo ang sunrise oh. May buntag siyang tanan niya. Anak kanindot ang sunrise diri sa mga umaga. Tugnaw niya do. Tugnaw ay. Yamog ba mga go. Mura na kuan. Winter. Gabi na kay mga ga. Sunsi na kapin. Mapay pa kumanog upload. Kapanimbaw ka karon. Tanaw na ni. Hi. Kapitong adlaw sa bisa Tigalyo mga ga. Duhan lay kuwang. Ay, hapit na gan maman. Patsita patsi. Mga ga, bugo, mura nag bagyo. Bagyo na. Oh, bago. Correct, Tagaytay ba? Tagdawa eh. Woo! Grabe yung buga gid. Grabe gini yung buga mga ga. Murag may nagdaog eh. Grabe ito gaoting. Maga. Murag may nagdaog eh. Tiyaw mo eh. Namaklarong dahan na ito. Klaro dahil kinagisuga. Ang tao sunahan. Di klarong tao sunahan. Okay, murag wala ka na gasolina do. Wala na gasolina yun. Oh, diso no? Diso na do? Sayo yung manole ga. Sayo yung manole. Sayo yung manole lagi. Igor mo drop ato dai. Drop. Musta man si Bo? Loy ka dito. Welcome to Baguio, Bugo. Dawanan. Grabe bago. Dawal na. Wala kita nasa Baguio gitu. Kung kita Tagaytay ng lugar. Grabe ngawa yung ano yun. Meron kinaligo taron. Hindi na makita ang bayo. Ang tagbalay na giyawi. Naga. Walo na rin no? Walong adlaw sa Tigalyo aga. Lakas na lang ugma.
tapos do. Hapit gid mo man. Pasko na gid hapit. Nasa ka mo man ang linya-linya diri sa gasolina sa siyudad sa Bugong aga. Kalos kada kadlaw na lang gid kaagi na mo gid anay gid kurma. Linya. Gasoline station. Tag maulian na ni. Tag maulian na lang ni siya. Hindi na lang tayo magsigreklamo. Ato nga, yampo na to nga. Makuha na siya. Pumba na ni, maulian na ni. Mabalik na ni sa normal lang kaning kuhan. Oh? Nani ang sitwasyon. Yung murag. Taas-taas sa mong linya. Tayo magani. Pag na po do. Pag ba? Pag. Ting. Magani ni, kaya baga paregapon. Sayo, inot kayo ang kubuntago no. Inot kayong sunrise. May buntag yung tanan diha. So, sa tanang mga nanimba no, o sa mga manimba. Ya, peace be with you mga ga. Ay. Ta. Tawag balik. Salamat sa Diyos. Nah. Bay nga nimbaron nga last day mga ga kasi yung adlaw sa Sigalyo na tawar dito mamaw sa tubag sugod sa yo may buntag sa inyong tanan mga ga another day another life another blessing na sa no karon December 24 so nahuman na ang 9 days sa kana Misa Digalyo no so siya usa siya sa Filipino tradition no manimba tayo kada kadlaw no sud sa siyam kadlaw no so kaniya niya na ang pare nga for the past of one so past naman so kada pagsud sa Christianity diri sa Pilipinas diri sa sa Asia sa Pilipinas lagi sa tradisyon na sa mga Pilipino ang magsimbang gabi so ingon siya kaniha gibuhatan usa kano sa rason nganong gibuhatan ni kay tungod sa tong intensyon no nga nituo ta usa sa mga intensyon na kay nituo ta nga once makumpleto nimo ang 9 days nga nagpulaw ka og panimba matuman ko na imong wish so ako 8 days ra mo nagpanimba no ipagbagyo ako panimba so sa kato mga nagakumpleto no sa mga ila sa Misa Digalyo no hope ko nga matuman ninyong wish karong Pasko no ikaw ugma so advance Merry Christmas yung tanan diha. Nya enjoy mo sa inyong Pasko maabot mga kano bisag nagian tag bagyo asa mo karon. Pakalig-on mo diha paglingaw mo sa inyong Pasko. Nya karon kay magbuhat mig lantaka. Ha? Buhat mig lantaka kay manganda mo ngono para New Year. Oh. Gabi day. Soltero gabi nga napakan sa ako no. Pakan tag dogi pero ay problema kay bakunado man ang dogi pero iya pa ako piyansa nagpatambal ko no. Ako nagpa anti-rabies lang pero nagpatambal ko sa Binisaya no. So hope ko nga di ratamon sa ni. Why kurat. Gating. Pensa kita mo sa. So bukan sa dire. Magbuhat bilang taka so ako na ilahi sa vlog kay kani kuan mo siya sa 9 days of Christmas no sa Misa Digalyo ro ni. Magbuhat mi dire.